Governor Pam. Nakahibaw ko anak tungod kay katong hitabo sa bugo. Usa akong ina first killer. Grabe jud ko no kayo ka concern si Governor Pam para sa bugo. Sa luyo sa rihas, adunay mga kinabuhi nga nagpadayon. Adunay kasakit, adunay kahadlok, adunay mga sayop nga dili na mausap. Bisan unsa pa ang kagahapon, ang matagtaw adunay katungod nga maatiman, matambalan ug tagaan og dignidad. Si Governor Pam Barriquatro sa pakig-alayon sa Integrated Bar of the Philippines, IBP Cebu Chapter, nagpahigayon og medical, dental ug legal aid sa Danao City Jail. Ang mga piniriso nagpasalamat nga gihatagan sila og pakabana, labi na ang ilang kahimsog sa panglawas. Salamat mi nga nagapahigayon muna mo diri og kuan ng medical mission o dental mission. Hinaut ta mo sige-sigilan ninyong trabaho hantud ta buwan pa nga mo panahon nga makahigayon kari diri. Magpasalamatan kayo ninyo nga gitagaan ninyo hibayon mo kanang naamoy pagpakabana ng mga piniriso. Salamat lagi sa Governor Pam. Nakahibaw ko anak tungod kay katong hitabo sa bugo. Usa akong ina first killer. Grabe jud ko no kayo ka concern si Governor Pam para sa bugo. Gikalipay sa mga piniriso ang kahigayunan nga sila mismo ang gibisita o gipaubos sa medical check-up. Gihatagan og oportunidad nga makapaibot sa ilang mga daot sa ngipon. Inaatay to local services ron, medical, dental o legal services na motabang sa ilang mga klase-klase nga panihanglanon diri sa sud sa jail. Maayo ko dakong pasalamat sa Cebu Province sa pag-support ani among initiative and also bilang sa pagsaulog sa anniversary but also on other days like for example the National Jail Colonial Poco or the National Jail National Correction or Facility Consciousness Week dira nga partnership. So pwede ra pud na Coco nga week. So pwede ra jud ta mag-take partner sa Cebu Province. Ang IBP Cebu Chapter naghatag og kadasig sa mga piniriso. Ilang gihupay ang mga kabalaka ug kahingawa sa status sa ilang mga giatubang nga kaso pinaagi sa legal consultation. Si Governor Pam Barriquatro way gipili sa iyang pagserbisyo. Siya usa ka leader nga adunay kasing-kasing, makatao ug makadiyos. Ang kagawasan mahimong limitado sa rihas ug pader. Apan ang paglaom, dignidad ug pagpakabana, way prisuhan nga makapugong niini. Ako si Munching Auxtero ug kini ang Cebu Diary.